Maayong buntag kaninyong tanan, mga kaigsuunan. Karong adlaw ang ikakatluag nga Domingo sulod sa tuig o ika-30 nga Domingo sulod sa tuig. Karong adlaw atong ang simbahan nagpahinumdom kanato sa paghatag og panahon o pagtagad diha sa atong pag-ampo alang sa atong mga kaigsuunan nga anaa sa mga bilangguan, no? Sa mga PDLs, no? Persons deprived of liberty, no? Di nato tawag mga piniriso. Ang atong mga kaigsuunan karon nga nagsilbi sa ilahang mga sentensya, no? Sa ilang nabuhat pod, no? Kalapasan sama kanato do na poy na mga nabuhat nga mga kalapasan. O garon mga igsuon nga kita makanunayon niini na hinumduman nato nga kita usab nakatampo sa bisan unsa nga paagi sa dili makiangayon, no? Nga buhat nga angay usab natong hinulusulan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana ang kaninyo. Mga igsuon, aron kita maandam sa pagsaulog ni ining Santa Eucharistia, pangayoon ta sa Ginoo ang iyang kaluoy o pasaylo sa atong mga nabuhat na kalapasan. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya nga to sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ikaw
Kristo, uban sa Espiritu Santo, iha sa himaya, sa Diyos Ama. Magampo kita, gamhanan, ug walay katapusang Dios, liguna nga mong pagtuo, paglao mong paghigugma, himo ang buhaton ng tanamo sa mahigugmaong mga kasing-kasing, ang tanan ngay mong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi ngay mong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, inaagi sa among Ginoo Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sirach. Ang Ginoo makiangayon, og dili siya magpakita og pinalabi. Wala siya magbaton og daang panghukom, batok sa kabos. Kung may usa ka tawo nga magampo nga siya gilupigan, ang Ginoo mamati kaniya. Kung ang mga ilo ug mga byuda magampo, sila iyang tagdon. Alagari nga may nangpon ang Ginoo ug dawaton kaniya. Ang imong mga pag-ampo moabot hangtod sa kapanganuran. Ang pag-ampo sa usa ka tawo nga mapaubsanon mosaylo sa mga panganod ug magpadayon pagsaka hangtod moabot sa Ginoo nga labing halangdon. Diin magpabilin kini hangtod iyang tubagon, pinaagi sa paghimo nga ang hustisya matuman ug nga ang sad-an silutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa singgit sa kabos, ang Ginoo nagpatalingon sa singgit sa kabos. daykon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang kadayganan man niya kanunay sa akong baba. Maghimayang akong kalag diya sa Ginoo. Makabati ka na ko ang mapaubsanon ug malipad. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat ug dautan aron
mapapas ang ilang andumanan dinhi sa yuta. Sa pagtuo sa matarong nagapataling o kanila ang Ginoo. Ug sa tanang ilang mga kalistanan giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpataling mo sa singgit sa gabos. Ang Ginoo haduol sa may nusulod o kasing-kasing. Luwason niyang mga naguo. Luson sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugo. Walay makasala kanila ngamudangop kaniya. Ang Ginoong nagpataling mo sa singgit sa kabus. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pakiglumba, ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo, ug giluwas ako gikan sa baba sa leyon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan, ug dadon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Maanaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw ikaw, O Ginoo. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya
ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo, ang usa Fariseo ug ang usa kubrador sa buhis. Ang Fariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kubrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kubrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani moyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kubrador sa buhis ug dili ang Fariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nakamatngon mo nga sa liturhiya ang rito penitential o penitential rite. Maguna sa gloria, no? Wala una ang himaya, ang paghimaya sa Dios sa rito penitential o akto sa paghinulsol, no? Giuna gyud ang akto sa paghinulsol, no? Nga una sa tanan makaamgot ang sa atubangan sa Dios sama ta niining kubrador sa buhis nga nanginahanglan gyud ta og pasaylo, nanginahanglan ta sa iyahang kaluoy, no? Niya makahulugano na kaayo nga tapos sa akto sa paghinulsol, no, human na tagi pasaylo, human tagi gidungog, human tagi pataling hugi sa Ginoo diha, no? Dili man hingpit nga makalitok tag mga pulong sa pagdaig sa Dios, sa himaya sa Dios, no? Himaya sa Dios. Pero mugaan, no, ang imong pagbati. Nakamatngon mo ni ana, no? Nga ato na siyang gidaig, ato nang gihatag ang tanang himaya, no? Alang kaniya og dungog, alang sa Dios. Pero laing bahin ini, nakamatngon pud mo nga iyang himaya, iyang dungog, iyang kahalangdon, no, dili ato, no, dili ako, no, di ba? Muhangad ta sa langit, no? Dili ta mo tutok sa atong kaugalingon, mahikalimot ta sa atong kagalingon, no? Makalimod ta sa atong pagkatao, atong pag-ako, no? Atubangan sa Dios. Iyang gihapon mo balik nga to niya. Kining mga pagbasa nga itong nadungog karon, mga kaigsuunan, mga minahal ko diha ni Kristo, no? Magpahinomdom nato ni ini nga og dili lang kini sa daghang mga higayon makamatngon ta, makaamgot ta nga ang ato daing mga pag-ampo diha atubangan sa Ginoo, no, makahinomdom ta nga og pahinomduman gyud ta kanunay nga unsay mahimo gyud sa Ginoo nga rika nato. Ang salmo karong adlaw, no, kaning Dominggoha, ikakatloan nga Domingo, nagpahinomdom ka nato nga ang Dios dunay mo patalinghog, no. Dili kitay makahimo nga patalinghugan ta sa Ginoo. No, mabitaw na dungog nato sa ebanghelyo nga bisan unsaon nato og ladlad diha sa iyang atubangan, pagpahigayon diha sa iyang atubangan,
sa tanan natong nahimo nga mga maayo, no, mahimo nang nga panahon nga ato nang ang ato nang kaugalingon mo igibayaw na, tuyuon man o dili tuyuon, makaamgo unta kita nga diha di ay sa pagampo ang kaamguhan nga unsay mahimo sa Ginoo nga ri kanato mo'y labing importante. Mao man ni ang tema gud no nga niaging labayng mga semana, mga pamalandong sulod ning semanahuna nagduso nagdala nato niining maong punto, niining maong tema hangtod karong adlaw ning adlawng Domingo mahitungod yun sa pagampo. O lagi usbon ko nga ang pagampo nga uban sa pag-unahuna o sa consciousness, awareness nga sa atong bahin diya sa atong pagkikinabi sa Dios, siya ra gyud nay makahatag, siya nay makahimo og dagkong butang kanato. Iyang bahin og sa iyang parte sa iyang bahin, siya gyud na ang maghihimo kanato nga igo ra gyud ta mosalig og motuo kaniya nga as if that He can do everything with us and for us. Unsay mahimo sa Ginoo kanato. Okay, no? Unsay giingon sa Salmo nga ato nadungog karon nang mga magpatalinghog yun ang Ginoo sa tingog sa mga kabus. Magpatalinghog siya. No, dili kita ang magpatalinghog kaniya. Siya gyud na. Importante man ang magpatalinghog buta. Ano gyud sa may patalinghogan nato be sa Ginoo. Ang unsay iyang kabubuton nga ri kanato. Mao nay pamanahon ra gyud nato gikan kaniya. No? Patalinghugan nato ang iyang kabubuton. Pero labaw sa tanan ang Ginoo gyud na tanan gyud og kinsa kita. Siya mo'y mapatalinghog kanato. Unsay giingon sa unang pagbasa sa Sirak, no sister? Basahon sa Sirak. Nadungog usab nato nga ang pagampo sa mapaubsanon mao gyud nay mudot gyud na mulusot gyud na ngadto sa kapanganuran ngadto sa langit. Ambot unsa ning ngano ning pagampo sa mga mapaubsanon nga maumang gyud mo dali kaayong makaabot gyud sa dunggan sa Ginoo. Kaning mapaubsanon anang lagi sugda nato diya sa liturhiya nga moangko natangdaan mapaubsanon ta Ginoo makasasa ko. Ingon pa sa kobrador sa buhis, dako kung makasasa no pasaylo ang taon ako na mapaubsanon madungog na ngadto sa langit maunay dali kaayong sud yun sa dunggan o ngadto sa kasing-kasing sa Ginoo. Nindot kay ini nga atong pamalandungan kay lagi kung buot man gyud ka ata nga mahimong epektibo sa atong pagampo. Sa Santa Escritura, sa Holy Scripture, sa Santa Biblia, daghan kaay ng mga daghan kay natag mahinumduman diha nga dinhi pagani si Jesus. Iyan na nagipadayagdaan nga unsa na nga pagampo nga dunggon gyud paminahon o patalinghogan gyud no unsa may nato makuha nini diha pananglitan ni adtong opisyal no sa opisyal nga giingon ng opisyal sa kang San Mateo nga ebanghelyo na unsa man nangaliupo siya sa Ginoo sa ngalan sa iyang sulugoon ha o niya ang amo maoy nangaliupo sa Ginoo maoy miatubang sa Dios ni Kristo. Nangampo siya nga ayuhon unta ang iyang sulugoon nga tuas sa balay. Kana lang daan mapaubsano na kaayo. Mahimo ra gyud unta to makasugo siya og mga tao ubos sa iyang pagmando. Mahimo ra gyud unta to nga iyang paadtuon si Kristo sa iyang opisina. No, iyang dawaton sa iyang opisina pero wala siya gyud ang nakighimamat ni Kristo ni Jesus. Ug unya mihangyo pagampo kadto ha dili pagay ito para iyaha para sa iyang sulugoon ug unsa paylain miyango si Kristo niyango ang atong Ginoo unya miingon ang opisyal in town Ginoo sige lang isulti lamang ipamulong lang nga maayo nga akong sulugoon kay dili ako takos nga mopadayon kanimo sa akong balay.
Dili lang balay katong balay sa kasing-kasing, balay sa iyang kinabuhi. Dili ako takos nga mo padayon kanimo sa akong balay. No, nindot kaayong paminaw, no? Pero hinaot nga makapamalandong tani ana. Kinsa man gyud takos nato din ni ako dili takos makasasala usab. Nindot kaay ni. Nahinumdum mo sa nahitabo sa lain na sa ning bahin, no? Ito dito sa Capernaum, na sa Bethsaida, no? Sa Bethsaida o sa Capernaum nga gipahinumduman sa tong Ginoo nga human nga mahitungod sa Sodoma o sa Gomora, no? Sa Sidon nga nakadungog sila sa wali nga gipadala sa Ginoo ngadto kanila nga maghinulsol. Namati sila ninig nagipatalingugan nila unsay kabubuton sa Ginoo. Nag-usab ang Sodoma, ang Gomora ug Sidon ug Tiro. No? Unya mingon siya ngadto sa taga Capernaum ug taga Bethsaida, ug kamo taga Capernaum, Bethsaida, inyong gibayaw ang inyong kaugalingon. No, nagpataas ilang kaugalingon, nagtuo sila nga maayo na gyud kay sila kaayo, buutan na gyud kay sila kaayo. Kay nagsunod sila sa balaod ni Moises, nagtuman sila sa adlaw, mga balaod sa adlaw ng ipapahulay, gibayaw nila ilang kaugalingon. Oy, murag nag-uol si Jesus ni atong buhata. Kay nagtanaw sila nga sila ragay maayo ug niya nagtamay sila sa uban. Red flag. Gingon para sa mag-ong mga sinultihan karon, red flag na sa Ginoo kanang ingon ni ana. No, red flag yung kaayo na taas na kayo tanaw sa kaugalingon unya, halos dili na ka makigugoy-hugoy si Jesus sa iyang kinabuhi uban ka nato masaway. Mahimong red flag para sa mga Fariseo ngano man makit-an man siya nga uban sa mga makasasala, kuyog sa mga gitamay sa katalingban. Red flag kaayo, di man gani siguro ta manaway, pero ambot kanus kita nga mubati og acceptance, pagdawat og kaluoy sayod ta nga it's a siklo sa kinabuhi ning ato mga igsuon sa sulod sa bilangguan, mga PDLs. No? Unsa kay atong unahuna karon alang kanila mayra gaba. Nagbayad lamang na sila sa ilang mga binuhatan. Dili unta. Nadakpan lang na sila, kita walang tadakpi. Doon na po tayo atong mga kalapasan nga angay po tang ibilanggo. Tinuod siguro na bilanggo ta sa atong kaugalingong kinabuhi. Wala to taluyo sa rehas, sulod sa rehas, pero doon na po tayo atong mga invisible rehas. Di ba, no? Doon na po tayo mga imprisonment nga wala to ta dito sa kalunasan, sakop ya na nato na. No? Pero wala ta ingon na dili ta gawas nun. So, tan-awon na to si Jesus, atong Ginoo, nga nagpakita sa maayong ehemplo nga siyang kinabuhi, kuyog yun siya, labi na yun itong babae nga nadakpan o nahibawan nga makasasala. The least that she can do, that she had to spend everything and buy expensive perfumes aron lang ilimpyo, ihugas sa tiil ni Jesus. Iyang mga luha, iyang itrapo, iyang igihugas sa mga tiil ni Jesus, o ganyang buhok maoy gipahid, gipauga ni ini. The least that she can do alang sa iyang tungod sa iyang gibuhat gibuhat ni Jesus kaniya, gipatalinghugan ang iyang pagpangayag pasaylo. The least that she can do, and the least that we can also do in the Eucharistic celebration, that we also take part of singing, singing the songs of worships. Di ba, no? The part of the Mass nga, maunay the least that we can do apan dako na kay na para sa Ginoo. Nga makadungog siya nga ato siyang gihimaya tungod kay siya nga magpakita og dakong gugma, tungod kay
dako kaay nga pasaylo pod nga gihatag sa Ginoo kaniya. And we deserve that great pardon, that great mercy. We deserve that. Kinsa man goy dili deserving ni ana. And God also, although He does not want it, pero ato siyang kantahan, ato siyang awitan sa panahon sa Santos nga Misa. Sama niya itong babae ba? No? So, sa katapusan, mga igsoon usbon ko, pasalamat kita sa Ginoo nga niya kita karong adlaw kay nagpadayag kini sa atong pagkamapaubsanon hinaot paunta nga nanginahanglan gyud ta sa iyang buhat ug unsa iyang buot buhaton kanato ug ang iyang kaluoy maana ang unta kanato. Amen. Amen. Ang kredo sa Nicaea kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan nga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usa kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang sige na buhi. Nagagdang Amahan sa anak, dungan sa Amahan sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Padayuno nato ang pagampo sa usa ka nasudnong pagtuaw, pagpangaliw po alang sa kaluoy o kabag-uhan ang mahimo sa Dios. Ang bugtong ang Dios lamang makahimo niini alang kanato ug sa atong nasod. O Ginoong Dios, among bagbalantay, dongga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon, napaubos ug nahugno, samag nahisalaag na karnero, nga nahulog sa bungaw, mabalakong naningkamot, nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga malingkawas. Kitang tanan, gikan sa pagkaunlod, luwasa kami, O Ginoo. Sama sa samista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa Atabay, uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, O Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Barok, nakasala kami batok sa Ginoo. Nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasayloa kami, O Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mokaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-areglo o tigpatuman sa trapiko.
Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasayloa kami, O Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kitang tanan, Kaluy kami, O Diyos, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, ug bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang among mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalusong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimaomaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan ngang among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis. Apan nabalhog sa kapobrehon pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kitang tanan, kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon ug mga pag-ampo ug magpangita sa akong panagway ug motalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalingog kanila ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo ug gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami apan dili gayud kami kawad ag paglaom. Kay gimugna mo kami, O Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami ug gisuloban og bag-ong pagkatawo diha ni Kristo. Kitang tanan, humari ka, Espiritu Santo, baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunongon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, di lamang ang mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod, ug usa ka nasod nga Pilipinhon. Diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan, ug kamapo-angoron. Kitang tanan, Ginoo, kaluy kami, Kristo, luwasa kami, Espiritu, baghuwa kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Berhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Ing mga kasanga
sabihin mo sa tubos ito. Iyaw, pasantamos ka sa lahat ng nosotros. Mga dipilad ng dito sa Bendito sea, Señor Dios, en el universo para esta vida fruto de la vida y trabajo. Que recibimos de tu generosidad y ahora presentamos para nosotros de vida y salvación. Bendita sea por siempre. Señor, acepta, Señor, de su corazón contrito, espíritu humilde que sea. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang inyo ug ang ako nga sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa Pagimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapusnanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namong nga gamhanan, nawatang mga gasa nga mong gihalad. O gitugot nga kini nga mong paghalagad, maghatag kanimo gimaya. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay, magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay, ung sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo, ug nahimo kaming tao. Dini sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw. Kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanaw kang Jesus, mao'y imong gasa ka namo, ug mao'y ang unang bunga sa ani nga umabot. Ug among pasalig sa Pasko diha sa langit, ug busa uban sa mga anghela sa langit, duyog sa ilang walay hunong kami nag-aawit. Inoong Diyos sa kagahom.
Santos, gayud ikaw o Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Mercy on us. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Poor sinners, have mercy on us. Have mercy on us. Ini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagasangyaw kami sa imong kamatayon. Ug nagmantala sa imong pagkabanhaw. Ginoong Jesus, umari ka sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo mangkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto nuestro obispo, ug sa tanan nga mga pari sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan kanimo magkagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita nga to sa atong langitong Amahan nga pasayloon unta kita sa atong mga sala nga sama nga kita usab magpasaylo sa mga nakasala kanato.
Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Karon ato ipakita ang timaan sa atong pag-inigsuunay, sa atong pagkapinasaylo sa Dios. Kalinaw, sister, kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo kanatong naghinulsol sa atong mga sala. Bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa
ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, o Ginooing pita din ka namo, ang gugma nga mong naambitan nining sakramento, o himuak nga kini nga mong pagsaulog sa Santa Misa, magmabungahon din sa among kinabuhi, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang mopahigayon sa inyong hinabang sa second collection, ang kapa, no? Kining kapa, ang second collection para sa atong mga PDLs, no? Ang Cebu Archdiocesan Prison Apostolate, ni Panguluhan ni Father Monico Katubig. So, apil ko dia sa mga santos nga misa diha pod sa Cebu City Jail o sa Provincial Jail, no, abag po ko diha sa kapa. Tabangan nato sila sa atong bisan sa atong pag-ampo ug sa atong mga hinabang, ha. Daghang salamat. Manindog palihog. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo magkagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng Santa Eucharistia, dada ninyo ang kalinaw ni Kristo. Mayong buntag ug malipayong Domingo kaninyong tanan.